Sa labing wahing dagan sa canvassing sa pipila ka lugar sa Leyte atong sayran sa live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan, gisugda na karong hapon sa Provincial Board of Canvassers dinhi sa lalawigan sa Leyte ang pagproklamar sa pipila sa mga winning candidates sa eleksyon nga gihimo kagahapong adlaw. Karon lang hapon lan unang giproklamar ang mananaog isip kongresista sa 3rd District sa lalawigan, Ana Veloso Tuazon. Lakip sab sa giproklamar kaganiha sa Provincial Board of Canvassers ang bag-ong napili ka board member sa maugyapong distrito, Chingay Veloso nga midagan ubos sa NUP nga partido. Human inilan dugang pang mga kandidato ang ilang giproklamar karong hapon, sama na lang kang Vince Rama ug Ivan Centino, mga midaog isip board member sa 4th District sa lalawigan sa Leyte. Personal sab nga mianhi dinhi sila si bag-ong napili nga kongresista sa 4th District, si Ormoc City Mayor Richard Gomez, kauban ang iyang asawa nga mausay mayor-elect sa dakbayan sa Ormoc, Congresswoman Lucy Torres Gomez. Formal nga giproklamar sa PBOC si Mayor Gomez isip po napili nga kongresista sa 4 distrito dinhi sa lalawigan. Kuyog sab nila ang ilang tibok pamilya nga mihangop kaayo sa ilang back-to-back nga kadaugan dinhi sa lalawigan sa Leyte, partikular na diha sa dakbayan sa Ormoc. Atong paminaw ni higayuna ang tipik sa atong interview kang Congressman-elect Richard Gomez o kang Mayor-elect Lucy Torres Gomez. The nice thing lang with being a congressman here is that I had an experience already being the chief of staff. Behind the scene lang sa congressman, pero now it's my turn to sit as congress. So more or less we'll hit the ball rolling once I get in office. Not everybody who wants to be chosen is chosen. So by the time you're given the privilege to serve, you have to bloom where you are planted, and that's what I intend to do. Og subay ni la nagpasalamat ang magtiayong Gomez sa miniton nga suporta sa Ormoc Development Team sa ilang kadaugan nga naangkon sa pinili ay. Samtang nagpadayon ning mga orasa ang canvassing nga gihimo sa PBOC dinhi sa karaang session hall sa Provincial Board dinhi sa lalawigan sa Leyte sa karaan sab nga compound sa Kapitolyo dinhi sa Tacloban City. Lan? Nick, ako lang pangmustahon in general, kumusta ang peace and order diha sa Leyte? Wa ba'y natala nga mga major election-related incident? Gihulagway sa kapulisan lan nga sa kinatibukan malinawon ang pagpahigayon sa eleksyon kagahapong adlaw. Hugot nila nga gimonitor ang sitwasyon sa lain-lain nga mga lugar apan generally peaceful ang ilang assessment sa piniliay. Lan? Direko sa pagdawat sa mga napilding kandidato, unsa man gidawat nila with open arms? So far lan watay na sinati or na hinabi nga mga katong mga kandidato nga wala maingon tang pildero ni maong pinili island wa man pud kaayo tay nadunggan nga mga reklamo mismo gikan kanila. So pud ta makaingon kung unsa ilang posibleng reaksyon sa pagdawat nila sa resulta sa mandato nga gihatag sa katawhan sa ilang mga opponents sa pinili island. Okay, daghang salamat Nico Serino.